Unya og mahali na 30 pesos. 30 pesos. Unsa po imong gamitan tay og mahali nag 30? Bugas ni dong. Palit ni mo bugas. Unya, sara mapalit mo ng 30 tunga ra kilo. 2 kilo. Siguro 2 kilo. Taon po Naalam ta ko ihangyo nimo tay basi naa kay sinsilyo diha tay. Wala pa manggukoy pamahaw tay, mangayo unta ko nimo og naa kay sinsilyo. Palit kog pahan tay ba, bisag isa lang ka buok. Wala mo pamahaw nangapir ko ganina ba basi naa kay sinsilyo tay bisag 5 lang tay. Saon man ta nimo nang 18 day. Palit ginamos dong. Ginamos? Ayo, 5 lang. Ayo tay 5 lang. Gamay ra 5 ay. Tay, saan na baligya? Pila pong isa na tay? Tag-3 ni dong. Tag-3? Isa ni. Ya pila mo nakabok? Napulo ni. 30 ang halin. Ana, ibutang sa tay, ibutang sa kay. Ibutang sa na tag-3. Haman mo ni ibaligya? Ay, sorry ko lang ni dong. Sorry lang ni. Unya, og mahali na 30 pesos. 30 pesos. Unsa po imong gamitan tay og mahali nag 30? Bugas ni dong. Palit ni mo bugas. Unya, sara mapalit mo ng 30 tunga ra kilo. 2 kilo. Siguro 2 kilo. Taon po Unya, og walay mo palit sa amna. Ay, sorry. Isuroy. Layo pang highway ani tay? Didyo layo ba gyud? Di ka dire. Nawala man ko na murag na tigulaan ko aning dalan ba naglibog kog ahas ako padulong. Di siya pa man gikan dong. Gikan ko og suminot unya nag-shortcut ko dire. Dili mo guna ko pamilyar. Unsa ni lugar ato dire tay? Barangay San Fernando ni dong. Sakop ni siya sa Arim. Aramon magsaysay. Wala kay sinilas. O anong wala mo kay sinilas? Nga kabatuan man o sakit. Ko kwarta plat dong sinilas. Ang gunay kwarta. Palit nagbugas. Naalam ta ko ihangyo nimo tay basi naa kay sinsilyo diha tay. Wala pa manggukoy pamahaw tay, mangayo unta ko nimo og naa kay sinsilyo. Makapalit kog pahan tay ba, bisag isa lang ka buok. Pwede ka pamahaw dong. Ito naman ron. Wala lagi tay kay na ako'y kwarta ganina tay, akong gitubil sa akong motor tanan. Gutom na kay ko tay, sakit akong ulo. Wala mo pamahaw, nangapir ako ganina ba, basi naa kay sinsilyo tay, bisag 5 lang tay. Alang raman na. Bisag 5 lang tay, makatimo-timo lang ko. Dili hatag na ko nimong gitrahin. Alang. Pila man ni kwarta day nimo diha? Sura man. Para unsaon man tanim mo nang 18 day. Palit ginamos dong. Ginamos? Gigutom ka ka. Taon po niya, wala ka kay kapalit og ginamos. Ako lang hibaw. Kuha lang tayo, bisag 5 lang tayo, 5 lang. Ayo, 5 lang. Ayo tayo, 5 lang. Gamay ra 5 ay. Ay, salamat kay tayo. Unya, dili na kakapalit ani og ginamos. Hibalo, ako rin hibaw sa pagkapalit kag bugas og mahalin wala na po kay para palit og sudan ginamos. Kay mo man ihatag na ka. Bisag 5 lang unta tay. 5 lang. Imo na kay kuwang rin 5. Salamat kay tayo, grabe si tatay. Naa ba tindahan sa nantay? Dala na tinda na ninda dia. Sige tay, salamat kay tay. Salamat kay aning 18 tay. Ha? Bisag 5 ra man gud unta akong kuanon unta. Gamay ra 5. Sige tay, salamat kay tay. Tay dili na ko magdugay. Sumadto na ko ha. Ayo dong. Salamat kayo. Maghinahinay na ko. Salamat kayo. Salamat kayo tay ha. Ay siguro mga timtabang gikan na ta dito sa lungsod no kay nagpalit ta para ni tatay og grocery. Ay bugas dire gisulod na mo og kuan kanang silupin kay gaulan-ulan ganina. Palitan ba tatay isda. Kanina dito sa unahan nang utana mi dire daw andalan padulong silang tatay. Dire. Naara dito sa unahan layo pa. Ang problema kay gaulan ganina danlog kayo. Amo na lang ning pasanon kay pertin danluga mag-slide ang motor. Atong adtuon si tatay dito mayon taog nakauli na to si tatay kay nanuroy para ba to kahoy ganina. Ato lang sulayan basig naa dito de mangutana na lang puta sa unahan kay layo pa daw dire. Bukid naman gud dire. Kini kinahanglan na gid mo pasanon kay danlog. Yo. Pili mangutana. Kato bitong namaligyag kahoy, tong dapita ilang balay. Kato bitong namaligyag kahoy. Gulang na? Oh, gulang na. Nadato unahan? Dire unahan lang, dito lang. Salamat kay ha. Nakauli na ba siya nga? Nanuroy mo itong kahoy kanina. Ambot lang ka kay. Salamat kay ha. Amo lang sulayag adto dito. Ha? Unsay pangalan to dato? Iyoy. Iyoy? Iyoy. Iyoy? Nakitaan mo to lang dito ganina. Mga tuon karon. Salamat kayo. Kailan tatay. Dari day si tatay nagpuyo. Dari. Paminaw na ko murag mao na yang para baligya. Sobra sa iyang mga baligya ba mura man gud yang panapi daw. Ara bugas sa grocery. Nata dool silang tatay at tara.
Ayo. Ayo. Wala may tao siguro. Oy, tay, may udto. May punto no. Ikaw to ganyan dito no? Sa Oh, ako to tay. Na ako kay dala ko bugas. sa lamang ko bayad na daw. Dili na nini mo bayaranan tay. Ang tinuod ganina kato nagkita ta dito. Isulayan na kanako ato pangayog kwarta. Isulayan na. Isulayan na kanako ang tinuod na ako'y kwarta ato. Ako ra kang isulayan. Dayon karon tagaan ka na kong palipay mo ni sukli sa imong gihatag ganina. Unsa ba sud ano mo tay? Sino ba daw? Dito ta. Asin, di tay salamat kayo. Unsa na bawa nimo bagol? Bagol nga. Dari ka nagtulugan tay? Direk ko nang tulungan. Landahan man ni tay, dili man ni balay. Mapuy-an lang diapon. Mapuy-an man diapon no. Dari ka bali magtulugan. Unya, umusta ay maglanda-landa dire? Dito ko tulog. Di ka katulog no kay aso kay no? Init pa. Dito ko maglikod-likod daw. Kung na boss. Dugay na kadre ka puyo tay? Tukay-tukay na gana. Buka di mag. Si tatay day bali, nadriga puyo sa tatay oh. Landahan man ni dili man ni balay. Kita ikaw ba mo tuod tay? Pura. Mo asawa? Tawo ko. Wala ka na minyo bali? Taon si tatay di ay wala din ni na minyo. Unang sira isa dire. Tay pagtiwas og kaon tay. Oh. Asin naman may gipalit diri nga dilata tay. Pag sudan og kuan tay. Taon si tatay. Atong nagkan diri asin ang sudan. May dilata tayo pagtiwas og kaon kay kami nagkaon naman mi. Kamo nagmanamit kaon dito. Si tatay atong nabtan diri. Ang sudan niya asin kay ganina man gud katong gihatag nga kwarta sa to para palit na niya ginamos. Nahalin dato imong kuan? Halin ra. Nakapalit kag bugas. Tungas kilo. Tungang kilo si tatay nakapalit gid siya og tungang kilo nga bugas. Taon tatay kaloy ganina gitagaan kita niya og para palit og pan atong gisulayan si tatay. So karon mo na ni atong gidalan og kuan bugas ug grocery. Tatay naabtan pa na to asin ang sudan taon kaloy. Ganina asin yung sudan. Asin. Taon kaloy. Dayon salamat kay tay ganina tay ha kay gitagaan ko nimo og sinsilyo. Salamat. Pero ang tinuod ato tay gisulayan na jud kanako. Gitagaan mo ko nimo salamat jud kayo. Pero tay naay bugas para sa imo ani. Balo sa mga daw. Ayaw nagbalos tay ang katong imong kaayo ganina mao na ni ang sukli tay. Mao ni akong ibalo sa imo ha. Sa mag-iti mo na mo manok. Ni amo ko ning nagrandag ko ni taas ning so ha. Man ka magtulugan ani bale. Suwan. Ni kwarto gamay. Diare. Kwarto gamay. Unsa man ni? Unsa man ni? Hinawan. Hinawan nimo. Lami po din mong kuan no. Dari ka, pwede na to malantaw ni diri tay. Dari ka magtulugan. Taon si tatay, dili man ni balay ang gikuan ni tatay, landahan man ni ang itulugan ni tatay. Yan mga katimtabang si tatay. Dari din ni sa landahan. Dugay-dugay na kadre nagpuyo tay. 15 na katuig. Nganong wala medyo kaga busag payag-payag lang tay. Kwarta man gyud makaingon kay. Walay kwarta bale. Say. Ama lagi bugas, palit bugas. Tama na sa palit bugas ug nay kwarta. Imo atong kahoy dito nga sinandek? Katong palwa dito? Mao tay para baligya-baligya mo? Katong palwa dato? Taon. Muni kay imtang ni tatay dito mga timtabang luoy kay tatay kay ganina bisag yang kwarta 18 pesos to para palit og ginamos. Iya pa yung ihatag sa tuwa dahil naabta na to diri karon. Magsudan na lang pud taon siya asin kay ang iyang para palit ganina og ginamos, iya manggihatag sa tuwa. Salamat kayo. Salamat po kay tay ha. Salamat. Sa imuhang gihatag ganina nga 18 pesos to no. Salamat kayo. Kung maglanda tay, init siguro jud kay tay. Init ni. Init no? Aso. Di jud ka katulog ba? Dili. Mga kilo. Nya tay, ang imong 18 ganina tay. Palit mo pa. At tinuod tay, naamog ko kwarta tay. Ako ra kang gisulayan ato og kuan kanang pangayo. Ang imong 18 ganina, okay ra sa imo hag ilisdan ako og 1,000 para palit og sudan mo tay ha. Kay nami gidala diha nga grocery tay. Di man kay nga daghan ay bugas diha. Hapsak 25 kilos. Dugay-dugay na nimo marot. Dahil na kay gusto nga paliton tay.
Mao ni sukli tayo sa imong gihatag kanina Sintilyo. Tayo dawata tayo para sa imong ani. Salamat gid kayo. Salamat po kay ko sa mga ganina tayo kay gitagaan ko nimo atong Sintilyo. Salamat po kay imo jud kong gitagaan og bisag 5 ra kong pangayoon, imo jud gihatag tanan imong kwarta bisag wala may lain. Malang ra sa buhay. Salamat ka tayo. Tatay di ay wala ni siya naminyo. Litaw tayo no, wala gyud naminyo sukad. Si tatay, luoy kay sa tatay kay naares landahan o kanang maglanda daw dire o gamito ning nga landahan. Di siya katulog kay init ba kay na maglanda aso kayo. Ay ma'am sir sa mga nakuluwag-luwag ang tabangan si tatay ma'am piso-piso at ora na matigom. Balikan nato si tatay kay deserve yun ni tatay nga tabangan kay ganina lang gisulayan nato pangayo og para palit og pan walay pagduha-duha gitagaan kita ni tatay bisag para palit niya sudan og ginamos daw. Karon naabta na to, asin na lang gid ang sudan. Magampo na to sa Ginoo tay ha nga pohon. Maloy ang Ginoo tay, balik ra ko dire ha. Maloy ang Ginoo tay, mubalik ko dire, ma'am sir. Sa mga nakaluwag-luwag ma'am ha. Ini amount ma'am. Sa ko nagkagtabang para ni tatay nga deserve gyud kay nga tabangan. Bugas tay, mga ugay na mahurot siguro no. Mga pila ka kabula. Tulo na. Mga tulo, dan ay grocery din tay, mukha mga noodles tay. Ay dilata dia tay napoy gatas. Ay gatas dia, ay asukal, anak kape, noodles. Salamat kayo no. Salamat sa Ginoo tay nga nagkita ta dito ha. Pagbuot mo gid sa Ginoo tay nga nasundan ka na ko dito. Tuo magka Ginoo tay. Oo, yan. Salamat sa Ginoo. Ampo lang ta. Ampo to sa Ginoo tay ha nga. Basin makabalik ko dire. Salamat sa Ginoo ha. Ya karon tay dili na ko magdugay tay ha. Salamat kayo kay Salamat kayo no. salamat po kayo ha. Amping diri tayo permente. Ya tayo, di na ako maglugay ha. Amping diri permente. Salamat. Salamat kayo. Sa mga nakaluwag-luwag ma'am, si tatay, deserve kini nga tabangan si tatay kay ikaw niyang kuantay, dari siya matulog o landahan. Dayon pre, o gamito ni sa tag-iya, maglanda diri. Aso kayo no? Yan, sa mga kapdaban, kay salamat yung suporta, palikog, share, like, ano nga video para makita ko sa mga andam utabang ni tatay. Yan, kay salamat. God bless na tuntanan.